welcome din sa itong programa Taknas Pagtuon. Gikinahanglan nga pagtuon aron madugangan ang atong kahibalo sa mga pamaagi sa Ginoo alang sa iyang mga katawan. Labi na gyud kanimo ug kanako nga kanunay nanginahanglan sa kaluoy sa Ginoo alang sa atong kaluwasan. Kung wala ang Dios, kung wala ang atong Ginoo, wala kitay mahimo bisan unsa pa ang atong relasyon sa kitilingban, inilaman kita, aduna kitay daghag sa lapi apan wala ang Dios kanato, wala kitay bahin sa kaluwasan. Mao hinungdan nga atong series sa pagtuon karon mahitungod gayod sa aktibidades ni Ginoong Jesucristo didto sa sanktuaryo sa langit nga iyang gipakitaan og hulagway dinhi sa yutan-on nga sanktuaryo. Ug wala na karon ang yutan-ong sanktuaryo, gibalik na dito sa langit apan ang gibilin nga mga pagtulunan didto sa yutan-on nga sanktuaryo mooy atong gikuhaan og mga pagtulunan aron masabtan pagid nato kung unsa gyud ang kaimportansya sa dako nga sakripisyo ni Ginoong Jesucristo alang kanimo ug kanako. Apan sa dili pa kana ako kamong imbitahon sa usa ka pag-ampo. Amahan nga langit nun. Salamat kayo nga makatunaw sab kami adlaw sa pagtabon sa sala. The Day of Atonement. Adlaw sa paghinlo, adlaw sa kaluwasan. Salamat sa balang Espiritu nga magahatag ka namog sa labutan o sa imong paggamit sa Hope Channel Philippines, sa tanan nga mga kaubanan sa buhat o sa imong suporta, mga kaigsuunan nga nagahandom nga mapadako pagyud ang buhat niini nga galamiton sa ebanghelismo aron mobalik na gid si Ginoong Jesucristo o kanang among gitun-an karon nga sanktuaryo sa langit amo na gyud makita og si Ginoong Jesucristo among masud-ong naong sa naong. Salamat sa pagtubag sa among mga pag-ampo. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo nga among manluwas. Amen. Ato na sab tandugon ang atong mga supporters, ang atong mga televiewers nga naplastar sa ilang tagsa-tagsa ka mga puloy-anan, mga dapit dili lang dinhi sa Cagayan de Oro, sa Mindanao, sa Visayas, sa Luzon, kundi sa uban nga mga dapit nga mabot ang signal dinhi sa satellite o sa ato ang online streaming. Akong gi-congratulate di ay ang ato mga kaigsuonan gayo dinha sa Indonesia. Di ko malimot ang dakong kalipay nga gibalita ni Sir Romy Halasan nga matag panahon nga dunay programa sa Hope Channel magtipok kay sila kay maulang kini ang pamaagi nga mapahinumduman sila nga sila tinuod nga mga full-blooded Filipino, mga anak sa Dios nga dunay dakong misyon. Bisan asa ikaw nabutang nining lugar sa kalibutan, dunay ikaw misyon. Gibutang ikaw sa Dios dinha tungod sa misyon nga ikaw magahimo pagrepresentar sa Dios nga mao ang nagahatag kanimo sa kinabuhi ug nagasaad sa kaluwasan ug nagahatag og panalangin. Dako ang hagit sa Hope Channel Philippines karon tungod kay dako ang ato ang proyekto nga gitubang. Apan salamat sa inyong mga pagampo og welcome ang inyong mga tabang dinhi og dunay evangelism November 16 to 30 live from Cagayan de Oro to the rest of the world. Pinaagi sa internet og pinaagi sa ato ang aerial transmission og sa uban pa. Adlaw sa pagtabon sa sala, mao kada ang ato ang hisgutan karon. Pero kining adlaw sa pagtabon sa sala, ang in English ani Day of Atonement. Day of Atonement. Kining Day of Atonement duna kini daghan nga mga binisaya depende sa iyahang paggamit. Pero ang katuyuan gyud nining Day of Atonement, ato na lang ning ako ning ilakbit say dinhi. Ang katuyuan gini ini mao ang paghinlo sa tawo ug sa lugar. Okay? Paghinlo sa tawo ug sa lugar. Mao ni siya ang Day of Atonement, adlaw sa pagtabon sa sala. Balikon ko, ang dako gyud nga katuyuan sa Day of Atonement or adlaw sa pagtabon sa sala o adlaw sa paghinlo o adlaw sa hukom. Tawag po na to, kay apil man ang hukom niini. Mao gayod
ang paghinlo o pagtabon sa sala sa tao o paghinlo sa sanctuaryo. Now, atong taga-background gamay, sa adlaw-adlaw nga bulaton sa pari, sa sacerdote, dinha sa templo o sa courtyard, dito sa burnt offering, sa laver, din mosulod siya sa balaang dapit sa sanctuaryo. Adlaw-adlaw niya kinigihimo og kini naga-introduce og kahugaw tungod kay ang mga simbolo sa sala gitransfer ngadto sa sanctuaryo. Dito sa sungay, sa altar, sa halad, dito sa tilon o tabil sa balaang dapit o sa labing balaan nga dapit, dito giwisik-wisik ang dugo. Kada adlaw giwisik-wisik ang dugo. Simbolo nga ang sala sa tao gitransfer ngadto sa sanctuaryo. Imagino nimo higala, kada adlaw bisbisan kag dugo nga labas nga dugo. Unsay simhot sa dugo pila ka adlaw ang pari nagaserbisyo sulod sa sanctuaryo dinha sa balaan nga dapit. Unsa kayang masimhot inig sulod niya sa balaang dapit. Usa ka balaang dapit apan masimhotan niya ang lanog, ang kapanos, ang kadautan sa baho sa sala, pinaagi sa dugo nga giyang gisablig kada adlaw didto sa tabon o tabil sa balaang dapit o sa labing balaan nga dapit. Apan kini nga pagsablig niya, hunungon kini sa gitawag Day of Atonement, hinluan ang mao gihapon ang katuyuan paghinlo sa sala sa tao apan gidugang nga kining adlaw paghinlo sa sanctuaryo. Duha, hinluan ang sanctuaryo o padayon paghinlo sa katawan. Apan ang pulong nga paghinlo dinhi wala ka pasabot nga dinha gayud sa Day of Atonement dunay buluhaton sa pagpasaylo kay sa Day of Atonement performance kini sa ang bida niini mao ang labawong saserdote. Siya ang maghalad niini karon. Siya ang maghalad og baka. Siya ang maga-perform sa duha ka mga kanding, 2 rams or 2 goats, duha ka kabing, duha ka karnero, og siya ang mag-perform sa pagpili kinsay para sa Ginoo nga goat o kinsay para sa ipakalagay nga goat. Mao ni ang summary dinhi mga kaigsunan aron atong matagan og gamay lang ibutang nato sa tong unhuna ang mao nga pagtulunan. So good kita ang atong memory verse tagidyo tani Mikias 7:18 ngadto sa 19. Kinsa ba, O Dios, ang usa ka Dios nga sama kanimo, nga makapasaylo sa kasalanan ug mopaagi lamang sa mga kalapasan sa salin sa iyang panulundon. Siya wala magapabilin sa iyang kasuko sa walay katapusan, kay siya nahamuot sa mahigugmaong kalulot. Siya magabaton pag-usab og kaluoy kanato. Siya magayatak sa atong mga kasalanan ug isalibay mo ang tanan nilang mga sala ngadto sa kahiladman sa dagat. Kini nga pagkasulti usa kini ka pagpadayag sa pagdumot sa Dios sa sala ug sa pagpangga sa tao sa makasasala. Ngano man tungod kay gisgutan nato ato nahibalan nga tinuod nga ang Dios naligot-got or adunay kaligot-got sa sala. Mao gina ang kamatuoran. Ang Dios aduna siya kaligot-got sa sala. Sa ato pa ang katuyuan sa Dios iyag yung buntugon ang sala. Apan usa sa kamatuoran ang Dios nahigugma sa makasasala.
Sa ato pa, isiparit nato ang duha ka pangunahuna. Ang Dios na higugma sa sala, ang Dios na naligot-got sa sala, apan siya na higugma sa makasasala. Bisan unsa ikaw ka makasala higala, ang Dios walay laing pulong nga isulti nimo karon. Gihigugma ko ikaw. O kini nga gugma, iyang giplastar o gipadayag nga klaro kaayo nga masabtan matud pa ni Elder Serrano bisan pa man sa kindergarten dinha sa mga pagtulunan sa sanktuaryo. Ang Dios dili mahinumdum sa sala. Muni adlaw sa pagtabon sa sala, Leviticus 23:27, apan sa ikapulo kadlaw nining bulana, ang ikapito mao ang adlaw sa pagtabon sa sala, Day of Atonement, translation. Kini mao ang balaan nga panagtigom, og sakito ninyo ang inyong kalag, og magahalad kamo og halad nga hinimo pinaagi sa kalayo alang kang Hiyuba. Mao kini ang Day of Atonement. Og kini ginaisgutan ko na trabaho kini sa labawong saserdote, high priest. Kadtong mga pare nga naga-serbisyo sa balaang dapit sa sanktuaryo, wala na sila nagahimon ini karon. Trabaho na kini sa labawong saserdote. Usa lang, kausa sa usa ka tuig. Gitawag usab kinig pahulay sa mga pahulay, Sabbath of all Sabbaths. Kini maoy usa ka adlaw nga ipapahulay, Leviticus 16:31. Kini maoy usa ka adlaw nga ipapahulay sa balaan nga pahulay alang kaninyo. Og pagasakiton ninyo ang inyong mga kalag, kini maoy usa ka balaod nga walay katapusan. Nganong kinahanglan man higala, nganong kinahanglanon pa man ang adlaw sa pagpala o pagtabon sa sala, nganong kinahanglanon pa man gyud. Usa ka katarungan, Leviticus 16, makita kini ngadto sa versikulo 16 ug 30. Aron paghinlo sa hugaw sa sala sa sanktuaryo o pagpala sa sala sa tao. Mao ni, duha, paghinlo sa sala sa tao o pagtabon sa sala sa tao o pagtangtang, paghinlo sa hugaw sa sanktuaryo. Sa ato pa, usa kini ka katuyuan nga ang sanktuaryo nga nahugawan sa sala gihimuan og usa ka paghinlo niya ng adlaw sa pagtabon o paghinlo sa sala. Tulo ka parte ang ato makita, no? Dinhi sa ato ang Day of Atonement. Tulo nga pagahimuon sa panahon sa adlaw sa paghinlo o pagtabon sa sala. Leviticus 16, gaingon dinhi ang uno nga punto, pare maghalad og baka. Iyang baka ihalad kini, di kaduha, pare maghalad sa kanding para sa Ginoo, dayon pare magpakalagiw sa usa ka kanding para sa asasel. Asasel. Now, kining duha ka kanding o goat or titawag ni rams, pilian kini. Human ang labawng saserdote, magwisik-wisik sa iyang halad nga baka ang iyang dugo didto sa ibabaw sa tabon sa kaluoy, mercy seat, didto sa labing balaan nga dapit. Kay kining Day of Atonement, trabaho kini sa labawng saserdote, apan dili sa balaan nga dapit, kundili didto sa labing balaan nga dapit. Didto niya iwisik-wisik ang dugo sa baka nga iyang offering, iyang halad, simbolo nga gitransfer ang tanang sala sa mga katawhan didto og gibayluan kini og dako nga kaluoy. Kay kadtong mercy seat mao katoy tabon sa kaluoy nga maoy nakahatag og protection sa makasasala nga sila masilutan pinaagi silang paglapas sa kasuguan. Kay ang ilalom didto sa arka sa tugon mao ang napulo ka sugo. Nga ang napulo ka sugo kun imong ablihon mao kana siya ang magkondenar sa tao tungod kay ang tao wala gayud nakatuman niini. Every now and then karon ug unya kita magasaad mutuman apan napakyas didto giwisik-wisik sa labawng saserdote sa labing balaan nga dapit ang dugo nga iyang gihalad, simbolo sa pag-transfer o gibayluan kinig kaluoy sa Dios didto sa tabon sa kaluoy. Mao ni pare maghalad og baka,
pare maghalad sa kanding para sa Ginoo, pare pagkalagyo sa usa ka kanding para sa asasil. Kining duha ka kanding pilian kini human makagawa ang pare, ang labang saserdote gikan dito sa labing balaan nga sanktuaryo, labing balaan nga dapit, didto na siya magahimo og ripa. Ripahan niya asa ang kanding para sa Ginoo or asa ang gitawag og asazel, gitawag kini og kanding nga maoy ipakalagyo dito sa kabingawan, buhian og siya mamatay na lang sa iyang natural death. Na kining kanding para sa Ginoo mao kini ihalad asab kini, ihawon kini kuhat sa dugo og dunay mga pamaagi nga himuon sa pare, sa labang saserdote. Ang sanktuaryo ug ang mga tao mamahinlo. Mao na siya sa adlaw sa paghinlo o pagtabon sala. Sa adlaw ang mga tao maoy mahinluan kada adlaw. Apan dinhi ang sanktuaryo maoy mahinluan. Hulagway kini hulagway nga moabot ang panahon nga ang sala muhunong. Hinumduman nato kini higala. Moabot ang panahon gihulagway dinha sa sanktuaryo, dinha sa adlaw sa pagtabon sa sala, adlaw sa paghinlo sa sala, gihulagway nga moabot ang adlaw nga muhunong ang sala. Kaya ang tanang records ito sa sala sa sanktuaryo, gihinluan kini sa adlaw sa pagtabon sa sala. Mao kana siya ang katuyuan. Mao kana nga moabot ang panahon nga ikaw kako magkinabuhi nga wala nay sala. Ug kana gipakita sa Ginoo, asa ka di ka kita og record sa sala, mao nay giingon nga gikalimtan na gyud. Sa panahon sa adlaw sa pagpala sa sala, ang nabong saserdote naghulagway ni Ginoong Kristo nga mao ang atong bugtong paglaom, ingon nga ang labong saserdote mao ang atong bugtong paglaom sa adlaw sa pagpala sa sala. Mao ni ang dugo ni Ginoong Kristo samtang kini gihalad ngadto sa usa ka makasala gikan sa usa ka pagkudinar tungod sa balaod, dili aron nga makansilar ang sala. Naagi hapon dina sa matag adlaw naa ang record. Apan dina sa adlaw sa pagpala sa sala, final atonement, pinaagi sa simbolo sa dugo dinha sa paghalad, gitangtang ang sala sa tanan nga mga makasasala ug gibalhin sa sanktuaryo adlaw-adlaw hangtod sa adlaw sa pagpala sa sala. Sa ato pa gisulti natin ni Ellen G. White ini sa page 357 nga ang adlaw-adlaw nga buluhaton transfer dito sa sanktuaryo ang sala, katong giingon ako ganiya nga murag ako nang gisummarize ang atong leksyon. Ang asazel, scapegoat, napili kini human ripa-ripa, duha ka kambing pilian og ang usa para ipakalagyo. Ang asazel dili kini ihawon, kining kanding nga naripahan nga ipakalagyo, dili kini ihawon, kini kung dili ipakalagyo sa kabingawan hangtod siya mamatay, dili kini siya gipaulaan og dugo tungod kay ang asazel walay labot sa pagpasaylo sa sala. Ang kaaway sa Dios, ang nakig-away sa Dios, wala say bahin aron ikaw ug ako maluwas. Ang iyang bahin mao ra gyud nga ikaw dili maluwas. Apan ang Dios nga nagahimo kanimo ug nagaluwas kanimo, adunay gihimo alang kanimo karon ug kana gipakita niya sa sanktuaryo nga ang iyang katuyuan alang kanimo matuman gayud nga mao ang pagluwas kanimo nga ikaw makapuyo sa langit ng puluyan nga iyang giandam alang kanimo ug kanako. Ang tinuod nga Kristohanon magaampo nga hatagan siya og kusog batok sa pagsulay. Mao kana siya. Karon kay wala naman ang halad. Wala naman kitay ihatod nga hayop ingon nga mahimo natong halad. Wala na kita ni ana karon. Ang atong halad karon nga dunay siguro gayud nga 100% kadawaton nga halad nga walay mansa, walay sala, mao si Ginoong Kristo. Mo nagingon sa Juan 1:29, tan-awa ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Mao kana ingon ni Juan, tan-awa siya. Kay siya ang nagawagtang sa sala sa kalibutan. Mao giingon dinhi nga ang tinuod nga Kristohanon
magaampo nga hatagan siya og kusog batok sa pagsulay. Mao kanay tinuod. Apan siya usab magaampo og mangayo sa pasaylo sa panahon nga siya napildi sa pagsulay. Mao ka na mga kaigsunan. Ang buti pasabot din aduna kitay halad nga si Ginoong Jesucristo ug nagahatag siya kanato og kusog. Nagahatag siya kanato og kasiguruhan sa kaluwasan. Pero dili ta maingon. Magsige na lang kog pagpakasala Ginoo. Kay sigurado naman di ay nga ikaw ang akong halad nga perfecto. Ang imong pagkamatarong mao may akong gigamit aron ako makasulod dinha sa langit ng napuluyanan. Magpermanente na lang ako pagpakasala. Dili ka na igala. Ang tinuod nga Kristohanon, dili siya ganahan magpakasala. Maglikay siya sa pagpakasala. Apan sa panahon nga siya na itumpawak sa pagpakasala, ang tinuod nga Kristohanon, dili siya maingon, dili na ko Ginoo, surrender na ko, kay nakasala gihapon ko. Kana, kung mao ka na ang imong gibati, imong gisalikway ang kadaugan ni Ginoong Kristo, nga unta to, sa panahon nga ikaw, nabuntog sa sala tungod sa mga rason nga ikaw lang ug ang Ginoo mo'y nahibalo. Kadto ang panahon unta mo yun ikaw, Ginoo, ania ako, tabangi ako, kuha ako, ug ang Ginoo sumala siyang gipakita nga iyang gisiguro ang 99 ug gipangita niya ang usa nga nawala. Iyang gisekripisyuhan ang ulan ug init, ang mga pangpang, ang mga tunok, ang mga bato nga mga hait, ang mga malala nga mga hayop, iyang giatubang aron na gyud makita niya ang nawala nga karnero. Higala ikaw katong nawala nga karnero. Ug gipangita ikaw sa Dios ug sa imong pag-ingon, nakasala ako, ang Dios magaingon kanimo, gipasaylo ko na ikaw. Kay ang Dios nahigugma kanimo. Mao kana ang tinuod nga Kristohanon. Apan wala kita nangita og kapildihan, apan kun maabot ang takna nga kita mapakyas. Kaingon ang balang kasulatan, duna kitay manalaban nga mao si Ginoong Jesucristo. Hinaot nga kinanakahatag ka nato kadasig, dili aron kita magpakasala, kun dili kadasig nga kita magalaban sa atong manluluwas. Ngato siyang lipayon, pinaagi sa pagdaig, pagsunod kaniya, sa tanan nga panalangin nga iyang ihatag kanato, kay nagkinabuhi man kita, dili tungod sa atong kamaayo, kundi nagkinabuhi kita tungod sa iyang pagkamaayo. Nagkinabuhi kita, dili tungod sa atong pagkamatarong, kundi nagkinabuhi kita tungod sa iyang pagkamatarong. Sa panahon sa adlaw sa pagpala sala, ang mga tao gakinahanglan nga musimitir sa pamaagi sa Dios. Sa adlaw-adlaw o sa adlaw na gayud, mao kaning adlaw-adlaw mo tong daily, itong halad kag mga hayop, o sa adlaw na gayud sa paghukom, kaning adlaw sa paghinlo, Day of Atonement, siya magahimo sumala sa pamaagi sa sanktuaryo ug mao kana ang dako nga pabor kanimo kanako nga ikaw ug ako magabaton og kaluwasan kun kita magpabilin dinha sa iyang grasya ug kaluoy. Atong paminawan ang usa ka awit, dugang nga inspirasyon samtang kita makapadayon sa pag-alagad sa atong Ginoo. Malandong ako sa kagahapon ko, may paglaom hanap ang panungan ko, dagong nagaulang sa atong mga dalan, mangit-ngit nga kagahapon ko. Samtang kining kalang sa kapait naghandog, kauhaw nagaantos, ug dili takos, minsan nagang kahaya,
sa langit may gangaan nga kusubayon abli alang sa tanan taliddan tang tanan buhat nga dautan kaugmaon kang Kristo mabagnan ikaw ang Diyos nagiyakan ako gitulid mo iwing dalan ko hapsay na ang agianan ko gugma sa pagtuo buhaton ko. Magampo kita. Amahan nga langit nun, salamat sa kasiguruhan sa kaluwasan. Dili kami makasaad nga mahingpit kami sa among kaugalingon. Apan among isulti amahan nga nangayo kami sa imong kusog sa matag karon ug unya. Aron ang among kinabuhi mahimong kaymutan sa imong katulad. Salamat kayo sa halad nga hingpit pinaagi ni Ginoong Kristo ug ang tanan nga mga katawhan maunsa man ang ilang pundok sa relihiyon makadawat ni ini nga ministeryo ug sila mupahalipay kanimo ingon nga ikaw ang tuburan sa tanan. Dunay mga katawhan karon amahan nga langit nun nga dunay balatian physical. Salamat nga ikaw nagaandam na daan ug tambal ug kaayuhan alang kanila. Dunay mga kaigsuunan nga naghandom nga unta mahayahay ang ilang panginabuhi sa panguma, sa negosyo, palihog ipakita kanila amahan sumala sa imong kaluoy nga ikaw adunay panalangin alang kanila nga makakita sila sa imong abundansya sa imong tagko nga mga giandam alang kanila ug magadayeg sila kanimo sa walay katapusan. Ikaw na sayod sa tanan nga mga panginahanglanon ug salamat sa pagtubag nimo sa pagkampo sa ngalan ni Ginoong Kristo na among hapsay na ang agian